Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud. Atong tagtatan. Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako yung higalang Bisaya, igsoong Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Tag-ulan na gyud, no? Gabunok gyud ang ulan sa lain-laing dapit sa nasod. Busa mag-amping ta pirmi ha, mga kabisaya gyud. Magpanalipod permi aron himsog ang atong panglawas. Dayon, ubanisamin ninyo o alang sa mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna mo'y matunan. Karong hapon sa Bisaya Gyud, atong makauban sila Office of the President Asec Girlie Veloso alang sa mga bag-ong giablihan na Malasakit Center sa pampublikong ospital ug mga istorya sa natabangan sa programa. Makauban pod nato si Sangguniang Kabataan Surigao City Federation President Councilor Marah, Ilagan, Adtoon. Ang sulat gikan kang Kirby Payospos Cosep ang atong ipakita unya sa atong Operation Tabang. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among hatod kaninyo. Karong hapon, diri lang sa Bisaya Gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sa mumukontak sa Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364 ug 0917-848-6469. Gyud news sa tanan sa mga gusto og load diha aron do na mo'y magamit na pang text o pang internet. Manghatag ta og 100 pesos worth na load kini para sa pinakaunang 20 nga lucky winners. Napulo ka lucky winners sa Globe subscribers ug napulo ka lucky winners pod sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address. Ug unya atang iya mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato sa atong Surigaonon vlogger o vlogger na si Althea Arquiza. Gikan sa Surigao City. Busa, like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, sa pagtinabangay sa Mandawi City LGU, Philippine Red Cross ug UB Express, gilunsad ang Mandawi City Mobile Vaccination Clinic. Gisaksihan ang pag-abli niini sa publiko ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Mga opisyalis sa Red Cross ug UB aron mapaspasan ang vaccination rollout ug mahiduol kini sa mga katawhan sa syudad kada barangay. Sa Region 10, aron makabangon sa pandemya, nagapod-apod ang Misamis Oriental Provincial Cooperative Office ug tabang pinansyal sa duha ka kooperatiba sa munisipalidad sa Hasaan ug Taguluan. Sa panguna ni Provincial Cooperative Office Head Alberto Acain, yatag sa San Antonio Farmers Multipurpose Cooperative sa barangay San Antonio, Hasaan ang 75,000 pesos sa 52 niining miyembro. Samtang ang Muslim Bangsamoro Livelihood Association Incorporated sa barangay Santa Cruz, Taguluan nakadawat og 100,000 pesos. Sa Region 13, ipaspasan na ang pagkumpleto sa konstruksyon sa South Supermarket na makita sa Mayor Salvador L. Calo Supermarket sa Langihan, Butuan City aron makatinda na ang mga vendor sa lungsod. Matud kang Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnada, gitahasan na niini ang Office of the City Economics Enterprise nga hinahinayan na sa pagbalhin sa mga kapaninda sa fish section, meat section o dry goods sa South Supermarket aron makasugod na ang mga kini sa ilang pagtinda. Sa kasamtangan, anaa sa 30% na ang natapos sa konstruksyon sa merkado. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Daghang salamat, Jay. Niabot na sa 130 ka Malasakit centers ang natukod nationwide, samtang mga beneficiary
mapasalamaton ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ug Senador Bongo tungod sa tabang nga ilang nadawat gikan sa Malasakit Center. Ang mga detalye atong masayran uban kang Assistant Secretary Girlie Veloso. Mayong hapon kanimo, Asec Girlie. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon sa ating mga suking tipaminaw ug viewers sa atong programa. Karong hapuna, duha ka mga malasakit beneficiaries gikan Talisay City, Cebu ang misaysay sa tabang na nahatag sa Malasakit Center kanina. Usa niini mao si Rose Putata, 40 anyos nga walay nabayran sa iyang premature na pagpanganak. Niabot og kapin 200,000 pesos ang iyang bill na gibayran sa Malasakit Center. Atong paminawon si Rose Putata. Noon sa di ang pasyente, gilabor maguna ko na siya sa'yo. Asa ka nga hospital sa Soto. Manong dito ka sa Soto na admit? Kaya na may malasakit dito. Asa ka nakahibaw bahin sa malasakit? Sa among barangay. Pilay mong bill. 206,000. Naaba kayo nabayaran sa mong bill? Wala. Magpasalamat ako nila kay kung wala ang malasakit. Dako sad kog bayro nun sa akong hospital bill. Maokadto si Rose Putata, atong first beneficiary karong hapuna. Laing beneficiary mao si Noli Naul, 45 years old. Kinsa gipaubos sa hysterectomy. Ania ang atong interview kang Noli. Nakuhaan ko sa matris. Asa ka nga hospital? Vicente Soto. Nganong dito ka sa Vicente Soto na admit? Kay naaman ko sila programa nga malasakit. Asa ka nakahibaw bahin sa malasakit? Sa among barangay, Pilay mong bill. 50,000. Naaba kayo nabayaran? Wala, maski piso. Presidente Rodrigo Duterte o Senator Bongo, daghang salamat sa inyong programa nga malasakit nga naka-avail jud, daghan jud nianing naka-avail. Zero jud among nabayran maski mga kanang mga laboratory basta naalan jud sud sa Vicente Soto. Free jud na siya, wa jud siya mabayran maski piso. Ug daghan kaayong salamat. Samtang sa atong Malasakit Center launching update, niabot na og 130 ka mga malasakit centers ang natukod nationwide. July 23, giablihan ang labing bag-ong nga malasakit center sa Mariano Marcos Memorial Medical Center sa Bata, Ilocos Norte. Ang virtual launching gitambungan sa amahan sa Malasakit Center na si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino ug mga opisyal sa lokal nga kagamhanan, hospital ug mga partner agencies. Nakadawat ang hospital 5 million pesos na Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President ug laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients sa Department of Health. This is the 73rd Malasakit Center in Luzon, 26 ang sa Visayas ug 31 sa Mindanao. At ang iunya dinhi ang atong mga updates sa mga malasakit centers. Hangtod sa sunod higayon, kini gihapon ang inyong alagad, Assistant Secretary Girlie Enriquez Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update. Asec Girlie Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital billings, pangita alang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, usa ka sulat gikan kang Kirby Payospos Cosep, ang youth leader sa Surigao City na nabalaka sa sitwasyon sa iyang mga silingan.
ang inyong atangan. Tutok lang mga higala, we will be right back. Nasa loob na ng hospital ang 4 na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Lapitan nyo lang po, may hawak kayo ng bill ninyo, tutulungan kayo ng malasakit hanggang maging zero balance po ang inyong billing. Wala na po kayong babayaran sa inyong pagpapahospital. Wala na ko'y nakitang rason, wala na pong rason na hindi natin matulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Yan po ang Malasakit Center. Para po yan sa mga poor and indigent patients. Tanang nitabang karon panahon na manaman ta sa tunga sa pandemya tungod aning COVID-19. Daghang salamat sa inyong sakripisyo karon panahon na. Ayaw mo kagol basta sa kapakanan po ng mga mahirap ipaglalaban po ngayon. Kasabot ko sa problema ninyo. Kung akong gisaad sa inyo sa una, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas, mahulo, matawi-tawi, maapari mo, at tuon kita mo basta kaya lang sa akong panahon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communication Secretary Martin Andanar. Ni apil ba mo sa atong load promo last week? Ihatod ka na to karong hapon ni Althea Arquiza, ang Bisaya vlogger gikan sa Surigao City. Atong youth correspondent karong hapon para sa mga swerteng nakadaog og 100 load ni aging sila. Kinsa sila, Althea? Daghang salamat, Secretary Martin Andanar, ug maradyo na hapon sa tanan nangita ug namati kuman sa atong programa sa Bisaya Gyud. Ako tuod si Althea Arquiza, Surigao ng vlogger sa ng youth correspondent sa atong programa. Diyan kita kuman sa City of Island Adventures, lungsod ng Surigao, kung hai akong i-anunsyo ang mga load winners nato tung niagi na Sabado, Hulyo 17, 2021 sa Bisaya Gyud episode. Congratulations una kay Romelyn Bale from Cagayan de Oro City. Ikaduha si J.R. Tesado from Surigao del Norte. Congratulations! Ikatuyo si Trixie Go from Valencia City. Ikaupat si Alison Vision from Misamis Oriental. Ikalima si Friends Kyle Tobias from Misamis Oriental also. Ikaunom si Maria Sales from Cebu City. Ikapito si Jessa Krisha Tesado from Nueva Estrella, Socorro. Congratulations! Ikawalo si Darren John Capistrano from Surigao del Norte. Ikanuibi si Jonathan Cayop from Misamis Oriental. Og last ang ikanapuyo, si Tanli Tuting from Negros Oriental. Congratulations sa unang napuyo na nakadaog. Congratulations sa iyo! At isir kita magpadadyon, ipuyo ba tuod ka mo na dinhi sa Surigao City, una nahitabo ang pagtaas ng flood sa Intero Mindanao? Wow! Grabe matun ato trivia kuman. Inyang isa kabutang na ikapasidar bugajud nan mga Surigao nun. Diba? So magpadadyon na kita. Para sa gusto mo apilsa para makadaog sa Bisaya Gyud Load Promo, mag-text ra lamang sa mga numbers na dyaon sa iyong screen o i-text sa numbers na 0917-8486-469 o 0908-850-1364. O ano pa may isitaguya, text na lamang kamo sa dyaon sa mga numbers sa iyong screen. Kuman, ato na ipadadyon ang pag-anunsyo sa katunga sa nakadaog sa bongga na Bisaya Gyud Load Promo. Ang ika-11 kay si Evangeline Ibanez Kamuugan from Surigao City. Congratulations! Ika-12 si Arlene Salazar from Dapa, Surigao del Norte. Ang ika-13 kay si Francis Lutao from Cebu City. Ika-14 si Meray Largo from Cagayan de Oro City. Ika-15 si Jerry Flores from Surigao City. Congratulations! Ika-16 si Rezaline Pueblos from Surigao del Norte. Ika-17 si Maricel San Diego from Cebu City. Ika-18 sab si Marl Berin from Bohol. Congratulations, Marl!
Ika-19 si Lucy Castillo from Dumaguete City. Ika-20 og ang ato last na nakadaog kay si Michael Boryong from Misamis Oriental. Congratulations! Congratulations sa 20 katao na nakadaog sa Bisaya Gyud Load promo. Salamat karadyaw ug unta padayon lamang kamo sa pagsuporta sa ato programa. Kung gusto nimo makadaog sa libre na load, simple ra. Adyaw ra lamang kamo kalimot sa pag-like o pag-share sa Bisaya Gyud Facebook page. Kay basi ba siya sa sunod na simana, ikisa na ka sa 20 na matawag sa 20 kabuok winners dinhi sa Bisaya Gyud. O diba? Once again, ako si Althea Arquiza, isa ka Surigaonon vlogger and youth correspondent sa Bisaya Gyud. Kung gusto pa ako nidyo makitaan, pwede nidyo ako i-follow sa tanan nako social media page, sa nan accounts mapa Facebook, Twitter, Instagram, o TikTok. Ako ra ngayon ang i-search. Adyaw kalimot sa ngayon na Althea Arquiza. O diba, duha ra dyaon. I-search na. Go check out my YouTube channel also, Althea Arquiza. O diba? So, remember to stay positive in life, but not in COVID. Diba? Remember that one, guys. Okay, back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Good News, Althea. Ug sa ato mga load winners, congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sagol ang kahadlok, kasubo ug kabalaka. Sa kahimtang sa iyang mga kababayan sa Surigao City ang nahimong rason sa pagpadala og sulat sa ato diri sa Bisaya Gyud ni Kirby Payospos Cosep, usa ka Sangguniang Kabataan kagawad sa barangay Kanlanipa, Surigao City. Karong hapon atong sayron kung unsa ang rason sa iyang pagpangayo og tabang. Dili para kaniya, kundili para sa duwa ka pamilyang nanginahanglan. Ato kining tan-awon. Dear Secretary Martin Andanar, maayong adlaw diha kanimo. Kini di ay si Kirby Payospos Cosep, usa ka SK member sa barangay Kanlanipa, Syudad ng Surigao. Usa tuod ako ka avid viewer ng Bisaya Gyud ug PCOO Facebook page. Nagasulat ako kanimo, Secretary. Gumikan kay nakahinumdum ako kaniadto sa imong live stream mahitungod sa Operation Tabang na diin matud pa ninyo ni Senator Bongo nga kung adunay nanginahanglan og tabang inyong paningkamutan pagtabang, ilabi na ang mga kaigsuunan tang Bisaya. Niadtong Hulyo 14, tuig 2021, nagpadala ako og mensahe sa Bisaya Gyud Facebook page tungod og aron nga kinasingkasing nga moduol sa imong buhatan aron nga iduyog kanimo ang kahimtang sa duha ka pamilya nga diin nawad-an og panimalay gumikan kay sa wala damha, nahagsakan sila sa usa ka dakong punuan sa duldol nga kahoy ngadto sa ilang puloy-anan. Resulta nga didto nahidapat sa duha ka pobreng balay nga gipuy-an ni Mrs. Lorna Cabrera ug Mrs. Remedios Alciso nga usa ka lumad nga taga Puro 4 Don Julio, Barangay Kanlanipa. Secretary, si Mrs. Lorna Cabrera, 50 anyos, usa ka byuda ug nanginabuhi lamang sa tabuan, isip tighinluay ug tighugasay ng mga gulay, lamas ug mga prutas, aron nga i-display sa iyahang amo sa maong tabuan sa syudad ng Surigao. Sa pagkakaroon, ang kauban ni Mrs. Lorna mao ang iyang bunso nga anak ug ang iyang live-in partner lamang. Samtang si Remedios Cabrera Alciso, 28 anyos, nga anak ni Mrs. Lorna Cabrera, may bana nga tricycle driver ug dunay 3 ka gagmay mga anak, usa lamang katindera kung magbalantay sa usa ka tindahan suyod sa merkado publiko ng Surigao. Secretary, akong isaysay kanimo ang panghitabo sa maong wala hibaw nga trahedya sa ilang pamilya.
Niadtong kaadlawon sa Hulyo 14 ng tuig 2021 sa adlaw Miyerkules. Sa dihang ning bundak ang makusog nga ulan nga ning lungtad og duha na ka adlaw. Samtang sila himbing nga nangatulog ug sa wala damha nga ning lapaw na sa ilang salug ang tubig nga gikan sa kanal. Nga diin rason nga ning humok ang mga kalapaan. Ug miabot gayud sa punto nga kalit lang nga natumba ang punuan sa kahoy nga duldol. Nga matud pa, labay kon kuyang 40 anyos na ang maong kahoy. Ug didto na hitumpawak sa ilang mga balay. Hinungdan nga diin nawad-an silang kahuyan. Niadtong higayuna sekretary, dali-dali nga misyagit sa makusog gayud na boses si Mrs. Lorna sa pagpamasin nga dunay makadungog o makabati kanila kay silang tanan nadatugan sa mga haligi, atop ug dingding ilawom sa ilang balay. Ingon usab ang pamilya ni Remedios Alciso na dunay mga anak nga nadatugan usab sa ilawom nga naa pa sa pangidaron og 5 anyos, 3 anyos ug usa ka tuig kapin pa lamang ang kamanghuran niini. Secretary, niadtong panghitabua, dako gayud ang pagtangwingoy ni Mrs. Lorna ug Remedios sa ilang padayon nga paghilak gumikan sa kakuyaw ug kahadlok niini. Apan mapasalamaton gihapon sila kay silang tanan buhi ug luwas lamang. Apan nakaangkon ang pipila kanila og mga samad, pangus ug bunog sa ilang mga kalawasan. Apan dili gayud mawala sa ilang hunahuna ang kakuyaw nga matud pa nila wala sila magtuo nga mabuhi pa sa maong trahedya. Secretary, sa maong adlaw ni anang panghitabua, personal ako nga mibisita sa maong lugar ug didto akong naabdan nga grabe gihapon ang ilang hilak kauban ang mga bata nga nanghubag na ang ilang mga mata. Gikumot gayud ang akong kasing-kasing sa nahitabo kanila. Gumikan kay wala nagyoy nahibilin sa ilang mga nangapundar. Gani pipila ka baro na lamang ang ilang gigunitan. Halos wala na'y boses si Mrs. Lorna Cabrera sa dihang ako siyang naistorya ug nagsaysay sa maong panghitabo. Ug sa iyang pagpakiluoy sa mga barangay officials, mga Surigao ug sa tanang ahensya sa gobyerno na sumala pa sa iyang panawagan, mangayo sila og tabang gikan kanila tungod kay wala na sila'y kapuy-an, wala na'y pagkaon ug wala na'y kaptangan na mapuslan pa kundili ang ilan na lamang kaugalingon. Ang tibok anay nilang balay nadugmo ug nahagba gayud sa lupa. Matud pa ni Mrs. Lorna sa iyang katapusang mensahe nga nagaingon, maluoy taon kamo Kirb sa among sitwasyon kuman. Haman kami muduol kuman na panahon, nanginahanglan kami sa idyo, kay dili namo makaya kung kamera. Lisod na gani ang among kahimtang, mas naglisod pagajud kami kuman kung unsaon ang pagbangon pag-usap ug kung hangtod kanus anapod kami makasugod pagbalik. Secretary, sa pagkakaroon, anaa lamang sila nagsilong og temporaryong nagtukod og barong-barong gamit ang mga ginagmayng butang nga mapuslan pa, dapit lang gihapon sa guba nilang balay. Manghinaot unta ako, Secretary Martin, nga kining akong sulat mahatagan og pagtagad og tumang atensyon. Ingon man nga padayon lang gihapon ako nga magaampo sa labang makagagahon, nga magahikap siya og mga tao nga andam nga mutabang ug muduyog sa ilang mga panginahanglan karon. Hinaot pa unta nga kining akong sulat mahidangat ngadto na sa mga nasyonal nga ahensya, ilabi na kan Presidente Rodrigo Duterte ug Senador Bongo. Pinaagi usab kanimo nga andam unta mutubag sa ilang mga pagpakiluoy ug pagpakitabang, ilabi na sa atong mga kaigsuonang Bisaya. Daghang salamat kaayo, Secretary. Kaninyo matinahurong, Kirby Payospos Cosep.
Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Daghang salamat sa pagsalig sa Bisaya Gyud, Kirby, aron ipabalo sa amo ang sitwasyon sa pamilya nila Nanay Lorna ug ni Remedios. Og sa inyo Nanay Lorna ug Remedios, kami sa Bisaya Gyud, buhaton namo ang angay buhaton aron mahatag namo ang tabang na gikinahanglan sa inyong pamilya. Sa panahon sa kalisod, kinsa pa may magtinabangay, kita-kita gyud, mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Sa atong pagbalik, makauban nato si Sangguniang Kabataan, Surigao City Federation President Councilor Marah, Ilagan, Adtoon. Tutok lang. We will be right back. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala, Communication Secretary Martin Andanar. Sa mga igsuon na naminaw karon sa Bisaya Gyud, labi na sa mga naningkamot nato mga tindero o tindera. Mayong hapon kaninyo diha. Ang Surigao City, adunay 54 ka mga barangay. Pipila na pod ka mga kasangguniang kabataan official sa lungsod ang atong nakahinabi og miambit sa ilang programa ug mga best practices na ilang gibuhat sa ilang mga barangay. Karong hapon, makauban usab nato ang ilang Federation President si Marah Ilagan Adtoon. Maayong hapon kanimo, Marah. Maayong hapon, Secretary Martin Andanar. Marah, pwede ba nimo ibahin sa atong mga tig-pananaw o tig-paminaw ang mga programa ninyo kauban ang atong men in uniform o mga pulis o sundalo diin kauban sila? Aktibo ang inyong sanggunian sa pakighimamat sa mga kabatanunan aron mapalayo sila sa sayop na dalan ug bisyo. Naghatag agad sila ng dako na suporta hilabi na sa mga kapatanunan diri sa dakbayan ng Surigao City. So amo ato na sa amo tagsa-tagsa sa mga barangay, nagkanta kami ng symposium program kabahin sa anti-illegal drugs, teenage pregnancy, and nagkandak po kami ng feeding program para sa mga kabatanunan. So amo to na nagkanta kami, tapos na isa-ila na buo na organization sama ng Kikidat organization, Kamada organization. So amo to na tag-amo gadud tag-encourage ang mga bata na mo join gadud sila, mo appeal sila sa ingana na organization para dili gadud sila malulong sa droga, makahibayo gadud sila kung ano gadud ka importansya ang mga kabatanunan diri sa nasod. Karon padayon ng atong gobyerno sa pagbakuna aron makabot ang herd immunity. Unsa pod ang atong gihimong programa aron ipaabot sa mga kabatanunan ang importansya sa COVID-19 vaccine? So karon Secretary Andanar na amang gajud nato nasaksihan man gajud nato na experience man gajud nato ang grabe kalisod sa panahon kuman sa pag-abot ng COVID-19. So amo ato nagmugna kami sa amo sa Sangguniang Federasyon, nag-disseminate kami ng impormasyon na sa through FB na kailangan gajud na nato mga kabatanunan, dili ra lamang kami mga kabatanunan kundi tanan mga citizens sa ato nasod na kailangan gajud na mag-vaccine mo kuang gajud kita ng vaccine kay kini gajud amoy dako gajud ini natabang sa ato para pagproteksyon sa ato kalusugan na mahilikay kita sa sakit na COVID-19. Dul na po ang school year 2021 to 2022 ug wala paghihapoy makasulti kung mabalik na ba ang mga estudyante sa face-to-face classes. Unsa ang atong mga programa aron makatabang dili lamang sa mga estudyante apan lakip ang mga magtutudlo sa inyong lungsod? So, thank you. Maraming salamat Secretary Andanar. Taghatag sa amo ng nakik-partnership sa amo ang taga-smart communication. Naghatag sila ng dugang paraan, dugang na pamaagi na para
maka-online learning, maka-online class ang mga kabatan-unan. So naghatag sila ng packet wifi para sa mga kabatan-unan na kundi naglisod sila pag-access sa ilang mga online class. So kami sa Sangguniang Kabataan naghatag sa dandako na suporta sa mga eskwelahan, kundi ra lamang sa eskwelahan, kundi sa mga maestra na tagtabangan namo pag-assess sa paghatag ng mga modules sa mga kabatan-unan. Tapos tagtabangan sad namo naghatag sad kami ng mga hygiene kits like face mask, alcohol para sa pag protector sa COVID-19. So naghatag sad kami ng cash assistance para sa eskwelahan para makatabang sa gihapon kami bisan pa man sa karon na ato tag-agihan sa COVID-19. So amo to amo na tagapaghigayon namo na kailangan maghatag yapon kami ng mga laong pagsuporta bisan pa man kung sa kalisod nato karon na ato tag-agihan. Marah, atong istoryahan ang kinaiyahan ug turismo. Surigao City is branded as City of Adventures ug napalibutan pud mo og manindot nga coastline ug mangrove forest. Can you please share to us kung giunsa ninyo paglambigit ang mga kabatan-anon aron proteksyonan sa atong kinaiyahan? So no, grabe gajud, garbo gajud ng mga Surigao noon na amo gajud ipasigarbo sa tanan gajud na the Surigao is the city of island adventure. So kami mga kabatan-unan, so ya gajud kami naglaong pasagdan gajud namo ilabi na sa mga kalikasan. So kami sad with the PNP and Maritime at taga-Marin, so nagkanda kami ng coastal clean up and tree planting na activity para ma-maintain namo ma-maintain namo ang kalimpyo kahapsay ng karagatan. Kay lisod gajud kung dili nato ma-maintain ang karagatan nato, kay diha gajud nato ra ba diha kita magkuha ng atong mga panginahanglanon. So dapat gajud kailangan nato na ignadyan ato gajud panatilihin gajud na malimpyo ang ato karagatan. Marah, unsa pa nga mga programa ninyo ang angay atangan sa mga kabatan-unan sa inyong syudad? So mga kabatan-unan, daghay gajud ipaijo lang paatangan sa among mga programa, ilabi na sa karon sa bago na sa ako sa paglingkod nako. So daghay pa gajud ako mga programa na maihatag gajud sa ijo mga kabatan-unan. So karon na may gajud karon umaabot na linggo ng kabataan, so dapat gajud na ijo abangan kay naiamo imugna, naiamo ipasigarbo na mga activity like vlogging contest, slogan contest, poster making contest na related gyapon sa atong mga natural resources. So amo ato na daghan pa mga activity, so dili gajud nato wayaon na nato pagsuporta sa mga kabatan-unan. So dapat gajud mo participate kita sa tanan mga activities. Ang imong mensahe na lang, Marah, para sa imong fellow youth sa Surigao City. So mga kabatan-unan, dili na nato pakyason, dili na nato sayangan ang oportunidad na taghatag sa ato ng gobyerno. Dapat gajud mga kabatan-unan i-maintain gajud nato ang suporta, kanunay nato na suporta na ihatag nato, kanunay kita mo participate kung unsay mga programa na maihatag sa ato, ilabi na sa mga kabatan-unan. Grabe gajud na mga ahensya sa gobyerno anmo tabang gajud sa ato, willing gajud sila na mo tabang sa ato, mo help sa ato para rasad ini sa ato, no? So dapat gajud mga kabatan-unan adaw gajud kamo pagpakyasa an ejo laong pan ejo pagsuporta sa amo, no? So dapat gajud magtarong pag-eskwela, no, para pag human ng eskwela makatapos makahanap ng maradyaw na trabaho. So mga kabatan-unan, ingon pa ni Dr. Jose Rizal, kita mga kabatan-unan ang pag-asa ng bayan. Daghang salamat, Sangguniang Kabataan Federation President Marah Adtoon. Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mo tabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban, kang Office of the President, Asec Girlie Veloso, sa padalang sulat
ni Youth Leader Kirby Payospos Cosep aron ipaabot ang kahintang nila Nanay Lorna og Remedios ug kang Sangguniang Kabataan Surigao City Federation President Councilor Marah, Ilagan, Adtoon. Magkita na sadta sunod Sabado. Diri lang sa BISAYA GYUD na inyong madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, o DXRS 918 RMN Surigao. Apilan DXMB 648 RMN Malaybalay. O makita sa social media platform sa RMN Facebook page o BISAYA GYUD Facebook page. Pwede sad mo kontak sa BISAYA GYUD sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Like, share, and message na dayon. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi magampo ug magkita-kita tag-usab mga bay. Diri lang sa BISAYA GYUD. Bisaya, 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 Bisaya. BISAYA GYUD.